madlaw yung tanan. Ato ko karon sa Tagbilaran. Kaya magkatukos ang neurodoktor kaya magkuhan ko gresita. Matira ko tay! Nasa may mong pasalubong tayo gusto? Nasa may mong gustong pasalubong nga uli? Auto mo ko no? Di ko na naka-afford. Duhaan laman. Agi mo nay. Hani mo gustong pasalubong nay? Nay? Ano ba sa'yo? Pasalubong. Ang sawan? Mangga? Kaya nagulat mo sa iyong palitin. Ikaw, kay... Bakit bukas? Napatulog ko nay. Nagkakasok na, pag-amping tili. Amping sa biyahe. Okay. Ang sa inyo sa pasabutan niya. Sabutan ni Sa pasabutan nga agad ng yan. Atot. Gamot tanong ko. Wala ba kayo kuhan doon? Serious? Wala lang ko na, makumpara ako baboy. Si Aisa pa kaya niya matog. Bago. Hindi na matubig. Kasi mo check in na rin si mong. Hindi na matubig at siya. Kada ako kagasang yan. Ang check in ko na rin. Andun ako. Wala ba ikuat? Mga nanglabay nga. Ban. Magban lang ako para madali. Grabing ngita. Nagsinaw nagang agtang. Mura nag-adlaw ning naog. Sinaw agtang. Mas mayor dia. Ingan rin ko ade maestro una. Mahmud ka ito. Mabitong na ay pang samot na. Sinaw ko maestro man ayo. Mayor? Doktor Pedron. Kalibunan tak una. Biasa lagi ma'am. Dapat kan dari masih ya. Sala takut mo. Kalau mau pengalaman tu. Lagi. Sawa. Ate sawa. Ay, out, Ate Marcelina. Ay. Naihatag nga si Mandiha. Tapos si Kuan, Maaari mo ko nga siman. Kuan, Agka ng siman mamanay para sa maestra. Paris ni ay. Sana yun, mamit si kayo. Agad. Oh, ay Ang ko. kada kang kumo. 3 days na, 3 days na ito. Gauna na mahuman. Makupo o, grabe ka dito ko. Mga kuko. Mga kuko na. Pinahinduan ka sa kuko o. Bas o, kumpit na kapin. Wala rin ka, dara ka. Wala rin ka, ito na pa rin Para ba tayo yun. sinina, nagpapakala Inokon. ng tulog. Ano ba, nangukay mo? Ano mo inukay? Parata, sa pamusuot. Hindi ka ba ko ulit sumasimana dyan? Mamalitihan. Nilagay mo na yung ibang manin, ibang hakot sa atong gamit. Sa son, magbaw. Paano mo na mo? Kataos pang raw. Ato na po ko mag-assign. Ato na po ko mag-boarding house. Wala na kung mga bata malalitihan. Nilagay ko mga bata mo di para kung ano yung kuto. Lagi mo nga may di kaya kung bata ka mo. Dando ko si mga lito. Kasi yun ang nilagay na. Ay, kapo ito eh, badlang yung mga bata. Sa badlang, pero kung kapit na mga human, minamon na puta. Wala mga badlangan. Matugalig yun kay tuwas na di kayo. June pa ang graduation. Wag-atin pa na kayo. Mayo, second week ba mga human? Wag-atin ko sa video ako na sa araw sa LMDI. Kaya nangin ko mo pang hindi ako karang nagpulang dito sa nila. Di wag mong siya. Di ka ito na kami na vlogger. Ingan ko na. Nagdudutog ko nyo ha. Pero yung panahon no? No? Sa una, suot na ba Kaya sa sila karoon? dito yun. Kumanda ka karang sa ulay. Kaya sa ito. Mahuman June eh. Diyon nagkikimuli ako gawin kamay. Kala mo rin. Mana mahuman niya ng isa. Sana ko guys. Tarang gaasa mo ka masan. Ay, maestra ka. Kuan, lisod mga play. Parang, Alam, sige, una na. Gimong oras. Mau lagi?
Bye-bye. Bye-bye, te. Salamat. Nagkuha mo ko rin sa ko ang ate Janet na wala ba ko nag-vlog gani. Wala mo yung cellphone, may storage. Yung bagang camera mo lang. Karena mga picture lang, ini mana cellphone. Nagkuha ba dyan ng LCD? Ikaduha ng LCD. Hindi, nahog naman po. Lupa na po. Mana tu? Kapalit ako tambal sa ang para epilepsy. Para magkauwan nun. Basa mo na yan. Ito mga kristo yan. Nawa ko bilang katlina. Inaupos bas. Inaupos sila purami pa doon. Karang pus gawa sa buwat. Ito sila silubok at may baksan. Ilag si Dalton. Hold Lolo Ariston's hand. Lolo Taris, Tony, Amin. He's so happy. Dalton is happy. This is Lolo Ariston's house. Do you like it? Muli mo primero? Ha? Muli mo? Muli. Happy kami kay kutas naman. Sa kami? Nyambus. Saan mo niya dekat? Di mata masigo. Ha? Di ta masigo. Ako ko ni muna na lang ko nay. Amin ko tayo. Muna na lang ko. Bigil. Pi. Na di naman ka na muli. Grabing taas sa biyaheng Dalton, nabutas nagbilaran, lubog. Ito si Has. Undoy na nas Has. Has luway. Luway. Ha? Nam de Ada postir. berapa? Ada yang serak? Ha? Dugay ko. Ati ibis. Nadugay ko sa ospital na kada kay pasyente. Isa may make dasal. Wow. Extra na. Ito. At sada. No, ko. Dili na apa sa balin siya gahapon ya. Gahapon pag-check up na ho, pag nagkita aming mayor. Kaya da si Zegi hatag nga gipada. Gikan sa Canada. Ya. Salamat ka te. Aw, anday maninay. Og kuya Ninoy, salamat. Naada ni parang Dalton. Ya. Si Paramira na niya mag-vlog sa parang Dalton. Kaya muting ko ning irua. Dapat ka Paramira at minutos. Si Zara po na niya magkuhan. Mo, tara ba? Canada. Nza. Dapat ka kuhan. Kag undoy. Kuhan ni ka na para siguro na ikara na musakas mo to ba? Sila natin siyang mga kamera. Kakuan. Kang Mama Julie. Sar kasiksikas Mama Julie dani ka ajo. Krap-tap pa ni. Dirapi ka Mama Julie nga panghamot. Mama Julie. Nja, dapat ka Mama Julie nga sa rayuhan. Nja, dapat kalimuil di ay nga sila silang halin tilik sa manok. Bag. Sling bag ni Limuil. Sila nakalin sa manok sa makasurtian tanan nagmahalin na nagdaghan ka ajo. Kag nahatag dani kay kuan man surteon. Basin matakdan ni si Limuil makahalin na daghan sa kadlaw 100 ka manok. Maajo unta. Salamat Ginoo daan. Tay mong gihatag ng halin nga 100 ka manok kada adlaw. Salamat lang tada ami sa gwapa. Ngara mo kuno na. Kaya kag Ginoo malipay. Oy kanistiri. Ara ka kuan salamat na dami sa pagtagai. Gura pa yahu Ganahan ko sa hu Kay Rilu. Jaka ning Rilu ha. Lami si Jaka na. Nasa jay Bluetooth calling na matawag na ho dara mo ko sa Rilu. Diyan na pay heart rate monitoring. Diyan blood oxygen monitoring. Hala, lamion. Ganahan ko. Sleep monitoring, surveillance.
Waterproof man dahil ni siya dang. Dang, waterproof man dahil kini. Pwede man na isam sa dagat kung atukos ka ng Batayan Island. Basi nung narapila kami tira. Sige, Wapa ko, ano na? urog na na. Dang, may mong iro dang dang. Ipapang. Ate! Hindi na ipakita sa kabata ka itong videohan, itong reaction. May isang, isa ka nang balik. Lero, lero. Dara pa imong kunutos dang. Gulbar makani. Nice. Ano na kapi lang. Basta ima itong kabo to. Bunawan ka na. Ano na kapi? Itong kabo na na. Mana nagtungkab. Basta ka nalipay ko sa harilu. Sana. At tumantak ko sa Valencia gahapon. Nansa, datong kanang laag man sa Gularan. Mao na libre ron ko pamasahe. Kaya nga ito sila. Ay, nalibre. Ano sintos to? Ay, nalibre. Sama. Nama ko'y taga-ani mo, kaya halin sa kanding 3-5. Bawasan na to, 200 piliti. 3-3 na laman. Pag-uwat siya, umubayad na sa bangko. Withdraw ka. Hindi mo na withdraw. Ito ito libre di ay. Libre, wala, libre ka ron. Pila ka na naman libre. Oh, shout out! Shout out limon sumabong di anak kay Singbag. Nga nga sa imong halin. Giga panis Canada. Salamat ka adun sud. Doa di pagluib. Grabe. Sikat sa una 2019 pa to. Hantod karon na agi hapon agad di pagluib. Salamat ka sa paghigugma. Nganda ba sa pagmakarili ko nga nila gen sa. Tara ko sa SM. Mahal man 3,000 kapin. Mas limon nga na. Muksa mo kag rilo di ko ka maog basa og kanang nay sada nay oras. Diba nga? Dago na lang o. Hindi na kuno ko maraga daga na kuno ang oo. Dago na ko kay Rilo kita Canada. Daga mo na rin ka na TikTok. Basig It's marami. Di azud. Basig din naman agad. Kaya nadyo ko yung tibasan. Di azud yung managad. Di managad. Kaya na may mga ingana. Galit, maingana po kag-ate. Kaya na, nadyo kang salikway. Di azud pud. Salikway din ka na. Gusto mag-angkan pa kung gold na sa kakaban. Taha pa kong bahinan. Bahinan ko mo. Si kuan po, bahinan po sa Kaya amin. hindi ka na magkulisan. Sumong ka sa imong bahay. Nadyo kang armalay. Abe? Wala excited man ko. Ganang ganang relo. Namboy imong ingan ni dang smartwatch. Nadyo dito sa TikTok. Pareharang po na dari. May majo din nga nag-isuot mag-vlog kanang mag-orange ko kay ang nawang murag danag. Mura mo kag inim di eh. Ato kas karsada. Tiga ka kay ang mga mundo madaplin. Nawang lang dagang naong. Ana ito ang isuot. Kung gusto kag di kaya mga motor mo madaplin kaya api man nag-uy day. Inim di rapi ko nga na kay mura kog ang ito mura kog anta. Daton, ano ba yung iro daltong tingag mo to. Kita nang iro kay buong na kanang jawa pa na video. Buta na pag sa ate og gani sa reaksyon. Nagihan ni video mo. Dai pa mi Salamat ka to, salamat ka to. Pagkita ra tapon tiha sa kandak sa trahagat ka to ti. Labi gini pag ginawa. Salamat eh. Salamat eh. Bibito to is happy. Salamat ka Doti. Grabing salamat agad. Dato you say thank you. Diyan ka na dyan mo thank you. Magkikita siya. Ako yung Salamat ka to. Dito sis na ako na. Is that not a teddy bear? That's a dog. That's a dog. What would you say to her? That's a dog. Yeah, that's a dog. What would you say to Tita Janet? Open the dog. Open the dog. Ano? What would you say to her? Say thank you first. It's you, dog. Thank you for the dog. Give me hello. One more time. Thank you for the dog. You say thank you first. Wala na, nagpuri-puri lagi. Entaranta na po. Ikaw ka smile. Genuine ka to smile. Hala, you're happy na. Sige, salamat. Karli Payas bata. It's the dog. The dog what? Dogs bite you. Ah, the dog will bite too. Hala. Let's open. Let's take out from the box.
Aping. Na, excited man. You say thank you first, Tita Johnny. Tita Johnny, thank you. Ina. Really, you say thank you for the dog. Thank you for the dog, Tita. Tita, thank you for the dog. You say thank you for the dog, please. Hello. It sounds like you. La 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 la. La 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 la. Ano pa, Johnny, Johnny? La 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 la. Ano pa, Johnny? Where's the dog? That's a dog box, okay? That's a dog. It's eating. It's eating all it. That's not a real dog, it's just a toy dog. That's a story. Yeah, that's a toy. It's not real. No. It's just a toy. Pagam puno ko rin. Ay, nanay, ibita sa data. La. Dad. No, the dog won't eat. That's not a real dog. It's a toy dog. Aping, orange. Maybe you can eat the orange, not the dog. That's the dog toy. Yeah, but the dog won't eat. It's a toy.